Ti kahit ko ti kulay tilungon ko puraw. Tapos mudi kita di dakkel ti pansyon na. Kahit ko di lapida lang makikita. Nagadula kita ting tao na ya. Unsa lang baak? He, ikali ka ta nga ako na si bibiyagay. Supay nga gastusan. Tapos madi ka nga palpalbal sa maun. Supay nga gastos. Katungtong gid naman. Madi ka mamuputang kinibagat ko sa bala. May isa lang nga bugtak ko kanya nag kumkum ya po ta jay. Laki ta nga taon na ya, bigat pa ilaan ki. Ana boy? Kastam na tambay? Mamumak pa ito tsura mo boy. Hoy boy! Ana, bigat pa ilaan, nakamulong lang ka manin. Di na tultuladan. Kape, pampapig sa tibagi, mga taga-road. Nagadunga sa Rububi mo, pati ata katasan. Yaman tipang panunuto mo na ya. Siguro kurang man din na inom mo. At ako mga pinagmulong-lang mo dito ka na pangkajibalay. Pamukin na tungtong ni Emma. Yeah! Sug. Di na nga kahit katungtungin na di tao. Malinmanok ka tinawagan na yun, madisumungsumbat. Katistim kami na. Aw mo ti mapukaw. Kastakan to mo kami. Madim kaya nga surbara na problema. Ana, puro arak latan. Di ka pa yung mga sag. Taka matayon. Oh no! Andres, lumatayak. Ti kahit ko ti kulay tilungon ko puraw. Tapos, mudi kita di dakkel ti pansyon na. Kahit ko di lapida lang makikita. Nagadula kita ting tao na ya. Unsa lang baak? He, ikali ka ta nga ako na si bibiyagay. Supay nga gastusan. Tapos madi ka nga palpalbal sa maun. Supay nga gastos. Karo kamit din. Bihisan da kamit Andres. Alangan mit nga matayak nga nakasangsangir ti turak. Kasano ka di ka makatal na? Di ka palagsarad nga kakainom mo ti arak. No kan naidop ka nga tuluyan, naspak ka. Awan nga rod serbi na tibiyag ko na Andres. Anang araw, kastula tabiyag ko na bang buhay. Awan mit ti makikita da nga na siya at nga raramidi ka puro malain. Kisti sa mamkit di. Yun ang mga drama-dramaan. Mating mga bagay. Sakti mapasuron mo, ipukpuk ko kanya matitaas ha. Sige ka. Kung sakali lang mit Andres, si kamit di ka lang maangawin. Nagimas ti agbyag. Tsaka nagimas pala umunom ti arak. Ado pa ti planok ti panagbiag ko. Malay mo, pumintas ti biag ko, doon to pa matulungak. Kasi sa pa natin ang kutunan, nagadong kinitin na di paitlog ko. Kinitin na di paitlog ko. Kaya nagadong kutunan eh. Pinamita ka pumusto, naglawan ito yun eh. Wala din bagam. Ukis sa pa nagiting ang kutunan, nagadong tubo kami nga kinitin na, tipay batilog ko. Nakap-apgad mo. Ado, jimbagak, awan tayo ng ngig mo. Kawang garab, kinoadalaan ko maka, apay, iulitik din nga ibagan. Kitampay, naglabas ito na eh. Gusto na, one word is enough kung nada nga rod. Kisa ba, mabas ito na eh. Pa-English ka pa, yung malawata kang sag. Sige di balay. Ka na, may samo. Ay, way na pa'y napigsa ka lang takin na singil ka di kalman. Dapat ag-gurgurigur katatan. Andres ko nadagal titawag na kanyak. Malaki din. Oray pa isang nga pulong nga paltat, yung mga singil kanyak. Awan, titalab nata. Basta da kapeg, ati ti agas na. Punay. Na, tadi balay. Katungtong kiti naman. Badi ka mamuputang kinibagat ko sa bala. May isa lang nga bugtak ko kanya nag kumkum ya po tajay. Pinala kaya ti mapagsawsawan. Tapos Siyak bala. ung tandak nga mo tamo nga nagbasulag. Siyak ti cover mo. Siyak ti bala. Madanagang kinibagat ko. Pay kasta ti babae ngamin. No na ti imbaganan isulatan. Kaya da sulat ta ti masursuro.
Kanangay ka raw talaga kasta. Nagpasol ka ka raw. Makapabad trip na tikas day. Yan alatan. Umaw-awat ang latan. Pumay. Siyempre kaawatin mga babae ka raw. Igalang mo ti babae. Hindi ba nila alam na nasasaktan din ng aking puso't damdamin at batikuling? Apay, dapat batik ko lang mo. Naruno tatang kakainom mo tarak. Ansag. Awan bibiyang ka, oray marunong tato batikuling ka, o kinati barak. At least, naragsakak ng maray. Napigsa nga talaga ti tama mo. Napay, da nakaisong manatay. Adda, first time in history, baka si kanto pa lang. Tukin na natin ang taon. Dito man yung bagam. Nagtarabito blaki dati dira natin. Ito may sinak na batilog mo. May sinak na batilog mo. Awan ti batilog mo kay. One word is enough. Kung naklangaro din Andres, dungig ka ngamin Paulit-ulit. Anak mga ingling-lisan. Tatayak pa mabibisi ka niyan. Patultilang kan. Nagtal na latilubong ko tatoy Andres. Tatag may saak. Si kalati napalit to eh. Si kapit maasar. Kumam-umang test style mo. Duldug ka nga talaga. Naduldugak tayo. Kiyang kong orketiriray. Nagodulakid din ang mumon. Langgong. Nakita di balayan. Tatay ka pa awisan. Natanganak to yan. Jak nga rod kayat. Nagrigit ka mga awisan ng ayak. Sa lagaw tumultulong. Impay la kaya. Taginayos kayo. O sige man Andres. Numapanak yung balayaw. Baka sumungsugatak pa lang. Ratin na ni bakit maun. Ang kamadanagan kinibakit ko baak. No kailangan nga lumaban ako. No kaya mo nga daitok pa dingin mo na, daitok. Di na man nga palpalastugan Andres. Kumlib kan to manin no gsawaday. Wag ako. Mukti style mo. Sa bahay tatambak. Basta sumurot ka kanyak, sa bahala kanyam. Mura niya bagbagam. Jak kayat. Ay na, ura niya bagbagam dita. No kaya't mo nuhaan. Sumurot ka kanyak. Tadi balay. Matiro ka to. Basta mo. Matiro. Pisang ta. Pisang talaga tayo itlog mo. Basta mo tayo ka pa yung nagrigat ka. Ay, wul eh.